Ali. Yarog nahulog ka sa lambugas wala to kasako. Magbantay na ko sa baligya kay ato sila ko ribuhok ra. Mahayang taong kadeha, guys. Panggunit, guys. Ano di? Ta. Okay na. Naog ni sakay noon. Mahayang ka. Ako ka uli ka. Ginoo ko isa be una nang be. Isa diri. Diri. Siya naman magpatay mo dia. Kasi ay mo pagaway. Wala akong alaga. Si kasi. Ay, giba kasi. Pi. Tupi. Ay dula sila. Anganan tuyo di sa pension house. Tuyo di sa pension house.
na yung kwarto. Ha? Kwarto rin ba yung una? No.